Gibarugan sa Davao City Police Office nga dili lang sa kampanya bato kriminalidad nakapokus ang pagserbisyo niini apan lakip ang pagresponde usab panahon sa emerhensiya ug kalamidad nga mahitabo sa area of responsibility sa DCPO. Sa interview sa XFM Davao kang DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon gibutyag nga nakaandam kanunay ang PNP alang sa bisan unsang oras nga pagresponde. Yes sir, nga atong Davao City Police Officer as per instruction sa ato ang City Director nga once na ay mga pangitabo nga pagbaha or unsa diha nga makita nato sir gumikan sa kusog nga ulan ug uban pa nga mga makita nato gumikan sa ato ang weather ang ato ang one team sir sa 19 police station sa search and rescue operation sir na andam kanunay and waiting kung sa may mga instructions sa ato ang City Director kung i-add ba sila diri sa ato ang DCP headquarters just in case nga mas need sa ato ang DCP headquarters or diri sa sentro ang additional PNP personnel nga trained sa ato ang ASAR. Giklaro usab nga dungan sa kaandam sa mga personahe niini, mauusab ang kaandam sa mga kahimanan nga gamiton atol sa emergency response. Yes sir, na ata sir, ihatag yun na sa ato ang local government unit sir ang atong mga equipment sa search and rescue. So nagpasalamat ang Davao City Police Office yun sir sa suporta sa ato ang local government unit. Mao na ang mga pang isukli sir is ang pagserbisyo sir kay ginatagaan yun kanunay sa atong local government unit kung sa may atong mga request when it comes to dili lang sa peace and order apil na diha sir ang kanang mga gamit bangka gamit sa mga individuals nato sa mga PNP nga trained sa SAR so hatag na sa ato ang local government unit ang uban so ato na gamiton sir once nga need og help ang ato ang mga Quezon Babaynos gumikan ka affected sila sa pagbaha. Nasayran nga padayong nasinati sa dakong bahin sa Visayas ug ubang bahin sa isla sa Mindanao ang kadaot nga epekto sa bagyong Tino nga ni danyos na og daghang kabtangan ug nikalas na og pipila ka mga kinabuhi. Nunot niini gawa sa DCPO padayon usab nga nakamonitor ang mga hintungdang ahensya sa Davao Region agig pagpangandam usab panahon sa emerhensiya tungod sa padayong nasinati nga pagdaot sa panahon. Mga katropa aron kanunay kitang healthy mag-Zantone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.